naman namang ading, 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 ding, ding. Alam niya yung kanta Ading, niya. ading, Oh, ading, alalin niya. Reswelda. Reswelda. Yung cellphone ko. Hindi kasi cellphone ko kasi. Tim, kita, kilalang kilala niya, oh. Grabe ang katawa basta si Madam. Oo. Pag ikaw, oh, tawa ng tawa. Picture na sila ay. Password daw. Cute at... Sikat na kayo si Clara. Hinahanap yung sapatos mo. Bakit ang bata wala lagi sapatos? Makabili naman daw si Bonita. Bakit wala lagi sapatos? Next shoe. Sa comment. Ha? Ha? Asa sila, Jimuel? Ano, may binili sila dyan? High five. High five, high five, high five. Very good. Ganyan talaga si Lolo. Namiss. Namiss si Apo. Namiss si Clara. Namiss ni Lolo. Miss ni Lolo? Miss ni Lolo? Ah. Yan? Okay. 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 Huh? Good. Good eh? Okay. Okay. Wala na, ginawa. Doon mo. Ay, oh my God. Wait. Yan naman na siya. Video sa tipa. Bruto na bruto. No, mo ka pang amin. Behave masyado. Daragilid siya. Wala pa jubi. Taon-taon lang muli natin. Sayo tayo. Sayo tayo sa host. Sayo tayo. Sige, sige. Hindi pa po ka ikaroon. Sige na siya. Sige daw, sige daw. Giling-giling. Giling-giling. Giling mo para matulaw ang taba. Sige, sige. Giling-giling. Giling-giling na natunaw ang taba. Download MannyPay now using this QR code. MannyPay, the new e-wallet, can be used for cash in, cash out, and online payments.